Okay, for today's Papa RD random thoughts. But before that, inom siya tag coffee sa gamit ang Papa RD personalized mug. Okay, kung gusto din mo ani mo avail aning Papa RD personalized mug, just text the number below, Nadia. Text ang Rob Mix Prince para maka-avail mo sa Papa RD personalized mug. Okay. For today's Papa RD's random thoughts, mo ni ang realidad, mas daghan gyud ang tao nga masuya sa imong success kaysa malipay. There's nothing, I'm saying this, dili para nga bitterness nako. No. This is a reality that all of us must accept na para we can do something about it. So, mo na magina siya ang natural flow sa earth nga ang tao gid tendency maibog, masuya nga makita siya sa iyang isig ka tao nga na ay something sa iyang isig ka tao nga wala sa iyaha. And then naturally, ang buhaton sa katong tao na nasuya is either gusto niya na makakuha po siya maawat po kanya, or worst case scenario, kung dili kanya maawat, gusto niya nga something not so good will happen to you. Mo na gina siya ang flow sa earth. So kanang bitaw mag-flex ka sa social media, or imong i-flex sa imong isig kataw kung unsay imong achievements, unsay imong success. Dili kina siya tantong advisable kay daghan taong wala malipay ana. The fact is daghan na ibog. Daghan na ibog, and mo naman na siyang flow sa earth. So since mo naman ang realidad, careful lang gid ka sa kanang imong i-flex, i-showcase nimo as much as possible. Dili na lang ka mag-showcase sa imong mga tinuod yun nga mga na-achieve. Because it does more harm than good. It does more harm than good. Wala gyud mawala sa usa ka tawo nga mag-low-key ra, paubos, low-key lang. Kaysa kana bitong gina-flaunt gid nila, ginapakita gid nila how rich they are, how successful they are, ana. So malagot, di ba? Recently kita madto na katong human nila gi-showcase ang ilang mga luxury cars, human nila gi-showcase kung sila kadato, what happened to them, where are they right now, di ba? Ana lang gid na siya mga kaistorya. So walay mawala sa tuwa kung low-key lang ta. And then di magina malikaya, no, as a human being, mangitag masiran, either bad or good things that will happen to us, mangitag kasiran. Be ko na lang yun, be discreet and be wise on choosing people to share, no. Siguro ang pinaka duol gyud kay ana sa reality nga pwede nimo ma-share ang imong success sa imong mahal sa kinabuhi. Kung ulitaw ka, imong parents, or sa imong wife kung minyo na ka. Not to anybody, even your so-called friends. It's not healthy, it's not advisable to showcase everything in you, kasi as what I have said, mo gina siya ang realidad. Mas daghan gyud ang masuya kaysa malipay sa imong success. So careful na next time, ha. Okay, bye-bye.